Way hulga din sa Sugbo. Kinigipasalig sa kapulisan o ubang ahensya sa kagamhanan atol sa Interagency and Tourism Stakeholder Summit kag Gipahigayon dito sa lungsod sa Oslo kagahapon adlaw. Anang report. Sa gipagawas nga travel advisory sa British government sa ilang mga national sa pagbisita sa lungsod sa Oslo, naaghat ang kapulisan ug ubang ahensya sa kagamhanan sa pagpahigayon ug Interagency and Tourism Stakeholder Security Summit. Mitambong ang Department of Tourism, Coast Guard, PNP, AFP, mga opisyal sa lungsod ug mga resort ug hotel owners sa dapit. Hangyo niya sa ubang nasod nga makiglambigit una sa kagamhanan sa dili pa mopagawas og travel advisory. I want the local people to know that we are safe. And we want to let the international community know that we are 100% safe. There is zero threat here. Samtang nagbahis-bahis ang Philippine Coast Guard sa kadagatan sa Sugbo aron masiguro ang kaluwasan sa mga turista. Magdugang usab sila og usa ka sea vessel alang sa dugang monitoring. Mubukas usab og Coast Guard Southern Cebu Station sa lungsod sa Oslo karong buwana. So bag-uman ang atong mga barko, they can sustain ang mga patrol. And in fact, kung mas makatabang, sir, I will be assigning one ship specifically for Southern Cebu to cover Sumilon area and part of Bohol. Gipasalig sa Police Regional Office 7 o sa Central Command ang kaluwas sa mga langyaw ug lokal nga turista. Ilang gitataw nga wa sila'y nadawat nga intel report batok sa Sugbo. Hangyo sa militar nga itaho dayon kung adunay mga tao nga kadudahag mga lihok. Ditas be vigilant sa atong lugar. Nga kung natin makitang mga bagong naong, mga bagong grupo na walay buhatong maayo, ayaw mo og kabalakaw, ayaw mo og pagkakuan sa pulis, kinahanglan inyong i-report. Ang key here is that kami sa security sector, ang atong mga intelligence agencies, as well as kamo sa community, ang atong tanan stakeholders should work together para ma-prevent nato in any untoward incident that will happen here in your part or in your municipality here sa Oslo. Bisan pa man sa travel advisory, mas midaghan pa ang mga turista nga mibisita sa Sugbo matod sa Department of Tourism ug ni Mayor Jose Tumulak sa lungsod sa Oslo. Uban ni Demi Hernani ug Jovel Obiso, Chelo Valiena, Balitang Bisdak.